Kuramisan ni 200 do. Pang-uyap lang. Tajamin gina ko si madam. Utang man na! Di man ako na ihatag! Ma, salamat ma ha, sa pagkatiman. Salamat ma. Mataon lang mama ko yan no. Yan no. Laro ko dito ang eskwela. Lima, aling adlaw na po. Uy, mag-problema na po tapos susudangon sa estudyante. Saman? Magtrabaho na dito pag iwate pagsudan sa mga estudyante. Saan ka? Uy, mga kayo di buhat diya. Tingin nga man ron. Daginutang ko dito kasi na yung customer. Jamin nga to si madam dito ah. Uy, pasudan na po sa akong estudyante na. Tama din no, ano na lang. Hindi ko na ko to nga. Wala dito yung kwarta. May kasi malubid eh. Ano yun si madam? Ikaw na jamin dito ba? Sige, sige. Natulog ko. Ano ang jamin ha? Oh. Ay. Sabi ngawa sa siyap. Uy. Dam, mingaw mo kayong siyap, Dam. Ay kabala ka boy, mukusugra na ron. Nya, nahuman na kaginlo diha. Hinlo na, Dam. Mana? Tay. May paninuduhon akong anak ron bay. Ikag eskwela, muli biya to ron. Unsa man ning ginayaw-yaw ni boy? May pangpalit, anik. Sudan, 8 pesos naman lang niya eh. Wala, uya ni boy uy. 8 pesos na lay kwarta. Ita ning sabahan titag siyap niya mingaw eh. Duulon ko ni Bi, tagaan ko ni bisan pang uyap lang. Boy. Boy, Unsa naman po, Dam? kabalo ko wala kay kwarta. Kuramisan ni 200 oh. Uyap lang. Ay. Sorry kay Dam ha, nasingkahan ta ka. Mingaw mo ka ibon niya. Luoy ko sa mga anak ba ang eskwela niya ati. Di sudan eh. Gina boy, lakaw na. Salamat kay na Dam ha. Ayo di kay kan tao ba. Dili pa lang tungod si mo ha. Wala jud. Pas mo jud ni. Nya, matus ako Dam. Salamat Iboy. kayo ani. Salamat, tajamin gina ko si madam. Nagtuo mo ihatag na. Boy, utang man na. Di man ako na ihatag. Ay di day ni mo ni ihatag Dam. Ah, sige lang. Abi na kong maayo kang tao Dam. Hoy, boy! Sa panahon karon wa na ihatag nga kwarta. Grabe oh! Lakaw ra nga way panangid. Ma, unsa man na ma? Ay, kinirens, uyap, sudan ninyo. Ay, salamat. Uyap na jud. Sige, Rens, kaya magkuha pong ano ha. Kuya! Dali na kuya kay magkaon na ta. Malit na taron. Rens, unsa tong sudan? Uyap kuya. Lami kayo. Nya, unsa man kuya? Mangaon na ta? O sige Rens. Asa man ron? Naa di ako sa lamisa. Oh, wow. Kalami. Wow. Unsa man kuya? Mangaon na ta? Okay Rens. Dali no. Dali kay ginuto ni mama no? Lami kayo. Nara, asam dam ko. Dira ta. Dira. Dira ta. Dili aja na ni piano. Dino. Dili na jud to. Dili na jud asin. Dili jud ta asin no. Kayo. Nya, kuya, Rens, lami. Ma, salamat ma ha, sa pagkatiman. Salamat ma. Nya, biyaan sa tamo diyan ha. Sige ma. Ma, Oh, tara mo nga tubig oh. tama na ni ma. Di na may. Oh, tama na. Inom ng tubig. Ikaw na po, kuya. Dalain yung balon, no? Nagbenching ko mga ni ha. Salamat ma. Kinarong mag-eskwela yung taon na. Ma. Sige na, tumato pa ko dito. Maglaba pa ko ha. Oh.
Anang mama ko yan, no? Gani no. Tarong dito ang eskwela. Gani no. Tara, ano?